paghapon at 83. And atong daygo ng Ginoo na ng Lose o wa man milain ikagasa nimo kay gipuno naman kas imong mga anak sa imong tanang mga panginahanglanon, mga anak o mga apo. Mao nga ang among mga pag-ampo, ang among mga pagtimbaya sa imong adlaw nga tawhan, among mga awit nga inang ta imong ikalipay ang among pag-andi karon ani, mga ginagmay nga sakripisyo aron nga malipay ka ng Lose. Kay excited ra ba sa among kaning birthday usan. An unya kanang nay atong pasalamatan ako ang Ginoo kay gibutang ka ining atong lugar nga sinang Lose nga magakapunay laman og katawa, magkapunay madasigon nga nagpudso ani matag adlaw. Gipasalamatan sa mo na ang Ginoo nga panag-ingnan ka sa mga lola nga mainantuson sa mga apo. An mahigugmaon sa amo sa isang mga anak, mga apo og namong tanan. Salamat Ginoo nga kanang nay silingan ta. Salamat sigon sa mga panahon nga kakauban ta. Nga nangalagad ang atong baryo. Nga magkapunay kag balik-balik kag sa una ga di ka makalimot an. Salamat sa amos ginawa na ng Lose nga kanang nay maadyohon ka na pagkatao. Sa imong maadyo og malumong kasing-kasing. Salamat hinautod ta nga kananay. Sa gamay sa imong kaadyo ako ning masulilog unta. Samtang gapudyo ko ning kalibutan. O sa Ebanghelyo akong nakutlo katong pulo nga pamati. Pamati. Kanang sa kanunay akong palingkamutan sa akong kinabuhi o atong kinabuhi nga kitang tanan makapamati o makapamalandong sa mga pulong sa mga gusto nga ipabuhat sa Ginoo nato. Dagan sa among ipabuhat ina mao na siguro kinahanglan nato nga mamati ta. Mamati ta sa tawag sa Ginoo. Mamati ko sa tawag sa Ginoo sa akong kinabuhi akong giampo ni nga ang mga katawhan unta makabati sa isang tawag sa tagsa-tagsa nato ang mga kinabuhi aron kita mabalaan puhon kag oron sa umaabot maghiusa gyapon ang tanan dito sa isang ginharian mao nga mamati ta sa mga tawag sa Ginoo. Anhira ko kutob, maadzong buntag og happy birthday ng Lose!